Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala tong duga mga isgutanan karong nga buntaga mga sukit dig paminaw. Pero sa dili pa makaigalaan, okay na ba si Idol Tweety day? Ato na sa ning unahon may galaning report ni kasamang Idol Tweety. Labot ini mga higalang ni Amanggoy usa ka tawo mga higalang nag Superman diri mga higala sa may Trans Central Highway. Ato sa ni tagag pagtagad mga sukit dig paminaw. Okay, atong i-check mahigala sa nga pikas nga linya alang sa dugang report mga higala ato sang kuhaan og pamahayag mga kagalaan o dugang background usa no kay kini bang ipatawag sa LTO karon gumikan mahigala ining iyang pag exhibition no nag-exhibition sa iyang motor sa may Trans Central Highway ni adtong alabayng Lunes. So karon ang LTO do na karoy showcause order mga sukit di paminaw. Ato sa tagag pagtagad mahigala si Idol Tweety ni ini sa report din mga orasa mga sukit di paminaw. Yes, Idol Tweety. DYHP. Tata. RMN Report. Yes, Attorney Rufil, live and direct mismo din sa Kantila Konsolasyon. Kung din, Attorney Rufil, atuag yung na locate ang kining driver sa nag-viral nga si alias Superman na ni siya Attorney Rufil kay mauna may nikatap sa social media apan anaa siya willing mustorya sa iyang habig Attorney Rufil aron i-clear pod ang ihang pangan Attorney Rufil. Kabaw si Attorney Rufil nga sayop ang exhibition apan atong higayon na ang kining mga nikatap nga videos manggod Attorney Rufil siya na isadaan kay matod pa siya ang nakabangga Attorney Rufil. Ibangga siya og usa ka motorsiklo. Apan sa tong nasayran Attorney Rufil dili siya ang nakabangga kung dili ang katong usa ka motorsiklo ang nibangga siya Attorney Rufil. In fact duna tay mga videos nga gipang sending copy ani ni Kyle Attorney Rufil aron pod iyahag yung mapakita kung kinsa po yun ni bangga sa iya. Karon Attorney Rufil aron madunggan gyud nato ang kinatibukan nga habig aning Kyle Attorney Rufil. Siya mismo ang ato ang pangutan-on na kabahin ani nga panghitabo. Mayong buntag kay live and direct sa DYHP RMN Cebu saya sa 93.9. Kauban nato si Attorney Rufil Fernandez Banyo kato ang station manager. Unsa man tong hitabo kay kung pwede nimong masaysay sa amua ang kinatibukan gyud kay aron pod ani katap man kay ikaw ang sad-an natong higayon na. Unsa man to katinuod kay? Kani ma'am, mao ni ang tinuod jud ma'am. Sa wala pa to mahigayon nga madisgasya mi ato ma'am. Ni pisbam siya nako. Pag magpisbam niya, na siya nako nga idol. Kay mao lagi kay nisikat nako ma'am. Na siya nako idol, pisbam siya ko ma'am. Na siya idol, sabay ko nimo. Isabay siya nako. Na siya nako nga dol ikalay una dol. Na siya nako. Gibidyuhan ko niya ma'am, nag-Superman ko. Nya pag mag-video ma'am, dibaro pag manog Superman ako ma'am, dibaro ko, natagak akong visor, nilingi ko sa akong visor. Nya paglingi sa nako niya, layo pa kayo siya. So layo pa kay sakyanan, layo pa kay siya. Padung ko yuton, ni minor ko padung ko yuton. Pag pa-yuton ako padung ko yuton, gibanggaan ko niya. Kay mao lagi nagwanhan siya kamot. Nya naratol siya, nakumutan niya nakamutan ko niya maayo ang kuan, ang gasolinador. So na impact ma'am. Kuso kay pag impact, bang nalupad ko. Pag humaglupad ato ma'am, di barog ko siya gahigda. Ako siyang giuna ma'am. Giuna pa nako siya. Nako dul, okay ra ka dul. Wala ko nagkuan basya ng motor dul. Wala ko natanaw ng motor dul. Okay ra ka dul. O sa ginan nga dul nga sorry no dul. Sorry kay dul. Kay mauli dul nga. Siya ta anak. Nya anak din siya nako ma'am nga. Dul ay sa ko pabaruga dul. Kay kuan dul. Si nana to mga tao ay sa pabaruga. Mo to paglingkod niya ma'am gigakos dira ko nangay ko sa ilo niya. Ako pa nangay ko sa ilo mama. Ako pa nangay sorry. Siya wala siya ko pa na ako. Siya mo na nga okay ra ko. Nya mo to ma'am. Pag humatoy gayo na ma'am, nga nangayog sorry ato niya, nagtanaway na mi sa motor, nagtinanaway na mi. Pag humagtanaw na mo ma'am, ang mga tao ni ana man nga unsaon man tani, nga nay maabot si GTO, makuan gyud ani, mamulabog gini diri sa Red Cliff. Ana ako siya ra pa ko na ako sir. Kaya ako okay ra ko nga amo ni sabutan. Nya ana man siya nga, nya ana man sila nga ato mga tao nga dito nga ang nasa Red Cliff gid. Yan anak mo nga ikaw dul okay ra ka nga kuano tani nga nang ato ning sabutan kita magsinabot ani nya ni ana din siya na ma'am isa man dul nako sabutan lang tani dul sige pagpabarog ma'am iya may nagrebihan ma'am kay siya malini bangga nako nya ako motor kay wala di mo kay nagrebihan kay na ang kuana to ang tamakana na to sa ma'am kabyada ma'am kay naubos ma'am so ako to giligwat
Nya pagtanan ko siya, dili naman siya muliko dili naman muliko yang manubila. Nya nasangko naman sa kuan ma'am. Nasangko naman sa kanang kuanan sa mga kanang kuan sa mga kuan ma'am, kanang sa pangani kanang agihanan sa mga pisik ba. Di naman nasangko. Nya nabawag to iyang kuan ma'am, nabawag to iyang telescopic na kuan to sa dinamlikon, dinamdagan ni motor. Pero muandar pa. Mandar pa yung motor. Ako, niandar pa, giligwatan ako, niandar pa ang motor, mudagan pa. So, nagsabot na yung mana. Ano siya doon, nakalisensya doon. Ano siya na ako. Ako, panggihatang lisensya. Ako na ako lisensya doon. Tira ako lisensya doon. Ipitsura niya. So, wala ko na ngayon niya lisensya, ma. Wala ko na ngayon niya. Wala ko na ngayon. Wala ko na number, lisensya. Wala ko na picture niya. Ipitsura niya akong lisensya, ma'am. O gitagaan akong number, o gitagaan akong Facebook. Yan, naman siya na ako, dul. Ano dul ba? Wala na ba ko'y dul? Wala na ba ko'y trabaho dul? Iundang ako sa trabaho niya. Eskwela pa siya ko, OJT. Nana siya, ma'am. Sinaloy ko na ma'am. Nana ko nga dul. Kung makabiyahe ko sa mobit dul ha. Kung makabiyahe ko dul. O na ako'y agi dul. Ako ihatag na mo dul. Ako ihatag ang agi dul. Malagi, ginahan ko matabang niya ba? Ya, pag umato ba, nagsinabot na okay na to. Pag uli niya siyang balay, ang orto siya pamilya, ang anak, gikuan ng orto, sila ng usog ba, ya pamilya ng usog ba, okay na may ato. Ya, niari man niyang papa na ko, ma'am. Niari man, siya. Niari man sa ubos, ang isugat, itawagan ko niya. Ya, pag umato, ma'am, niari, nagsinabot niya sa ubos, gignan ko niya nga, sa waka to nga nagsabot sa ubos, ma'am, na okay na may ato, mama. Gibalik man ko niya gari, ma'am. Ibalik ko na gari nga, isugat ako sa ubos. Magsugat nako, ni sulti diya papa nga, dul, takpo man tog damage akong motor. Nya, basa dul nga hindi na ko ka OJT ani. Nya, niana rin ko niya nga ma'am nga ani na landol. Kay ika nga nakabangga jud ako dul nya. Basa dul nga nasa damage akong motor dul. Nya, nasa damage yung motor. Niana ko niya nga lagi dul. Nya, ano na landol? Ako lay payo ani akong motor. Ikalay payo imong motor na mo siya nga ayo dol kay kansi mo ko dol kay mao lagi dol dako kay kuan di na mudagan ako motor dako kay obligasyon ya imuham gini obligasyon ana pa si ma'am ako wala obligasyon nako wala ko mahimo wala ko buhat ato ana mi gid siya nangusog ni siya ma'am anam siya kana imong motor kana iya papa dagingon kana imong motor dol di na mahalin og 20 di na mahalin ko no nako ayo sa dana dol insultom sa ninyo ay. Mo to nang usog gid sila ma'am. Napato gid sila barangay. Pagato barangay, ang kabangga nako siya ra sa suwat ato nga mao ni iyang motor dako og damage nga ana daghan gyud. I-screenshot na nako ma'am, na ana ko ang screenshot na mao ni example nga ana og dakong og kinsay dako og damage mao magpakatunga og bayad. Na okay na to ma'am. Na okay na to higayon na nga nakuha ni pirma na ko. Nagkuhan ko man sa social media, ma'am. Nag-post man. Nag-post niya. Nalain man ko. Pagbunta ka na, ma'am. Pag gabi iyan na, nanguli na akong pamilya. Sige na sila post. Sige na sila comment. Ako mga ate. O kuhan. Sige na sila comment. Daghan na kayo na. Antod na viral gid ma'am. Nakuha na ko, ma'am. Daghan na kayo kuhan. Mga istorya na. Daghan na kayo. Pag gabi ato na. Ako ginibahad na ko. Nakudugayan. Mo mamatay duloy. Ana dyan ako. Nag-video call. Nya ana dito murag exagger tila man ba ana dito nga dul asa man nyo dul ako gigna nga dul lasyon ra mo dul kantila dul araon ni ka dul karon day dul gignan mo ko ma'am sunadok na ko ma'am dili na ako biyahe ani ya pag umana to ma'am pagbuntag ato natawag ko pagbuntag ato gisinda nam ko niya ko dul mao ni damage akong motor dul mao ni so na okay ko ma'am na ako sige dul makabayahe ko gignan ko ma'am nga pangitay da paagi dul gignan mo ko ma'am gidadali mo ko. So na-insulto ko ma'am ako. Dul nagsinabot na betadaan dul nga mao na to ang sanabutan ug makabiyahe ko. Nya ko kabiyahe. Nya nam sa di pangitaay ginagpaagi dul. Kay kuan ka kanang kuan ka to nag-exhibition ko. Ako na sa exhibition. O tinuon na dul nga nag-exhibition ko dito. Gara ako mo ka-drive, nag-exhibition ko dito, nag-superman ko dito. Angkon ko na dul. Angkon ko na. So na naman siya nga, sabi ni dul, di ko ka mobayad sa di ko ka mobayad sa imong obligasyon. Ako pa kung obligasyon ako dol nagsinabot na betang kung makabiyahe ko mo hatag jud ko mo ako jud hatag akong agi nya ako pagiging na nga dol
ana gyud siya nga dol makakuan ka sa akong trabaho. Nahibong na ko na siya trabaho. Makakuan ka sa akong trabaho, makahatag ka sa akong trabaho. Makabayad ka niya akong motor nga kuan nga kaning giutang pa din ako. Ako dol wa jud kay makuha na ako dol kay pobre kay ako sa gig na ma'am. Ako sa gig niya gikuan din siya gichatan niya ako ma'am nga tinudan na gini nga dol. Akong adlaw sa dol. Ikay nakabangga na ko dol ha. Ikay nakabangga nako nya kuha pang sa dol nya ana ko niya ma'am nya ana din siya nako nga ug wala pa ka nag superman dili ko may ngato ako din sa gignan dol sa tinulan dol ka wa pa ka nagwanhan og kamot dol wa pa ka nag video nako di ko nimo mabanggaan mabrikan to nimo naratol man ka nabanggaan man ko niya pag umana to ma'am nya ana din ko niya nga dol makahatag sa ka sa akong adlaw dol nga wala nang ko ni biyahe dol sa mopit makahatag sa ka ako adlaw ako sa gigna ma'am nga ako adlaw dol toki dol uy toki din imong adlaw dai nya dili ka kapayo sa akong motor ana pa siya man ako ma'am mao to ma'am nakatag na tanan na kuan ko yun nangusog na jud ko nga di man niya ako sa uy daghan mga video nga na nga dili niya ako sa ya mga to ma'am pagkuha na to pag umana to wala na siya mo chat nako kay gihadlok naman ko ya ako misang gi ko ma'am nga ani nga double dol gi post ba ko na sa Facebook dol pwede ka makiya na dol nga atong mga konbo private man na nga imong gi screenshot imong ipauwaw so wala na ko ni biyahe ato ma'am wala na ko ni biyahe ato igayon na hantod karon wala na ko ni biyahe nya atong kuha ma'am yana siya nako nga dol tanawon ta na imong kagahi dol ug asa ginataman do na pa nakuha pong baba radyo ko ma'am ana ngini nako tanawon ta na imong kagahi tanawon ta na sa taon to 15 maribok nga lisensya na anak siya nako ma'am nango sige dol kalabala dol baba radyo ko ma'am mato nangusog naman sila naman kung gikuan sa LTO kay mao ra viral atong kuan video nga katra nga wa kabaw ang uban ba nga unsa tinuod jud ba mao to ma'am nga pag nga na ma'am nga nabawa na to niya ang usog sila wala ra ko ma'am nagilom-hilom ra ko mao to ako sad-an sa tanang tao nga mga basher nga ako sad-an ako uno sa tao wala sila kabaw ba nga naay video ba nga nagwa na 100 siya pag 100 niya kamot nag-video siya ni anak pag siya nako nga dol natagak imong baystor ni katawa pa siya nako ma'am so nagsalig biya kay napasaad biya siya nako nga dol ako'y bahala nimo so nagtuo ko mo break siya ma'am sus pag yuton ni minor ko pag yuton ako doon pag yuton nako ma'am ni bangga nung isa sa akong kuan ma'am sintro gyud pagbangga tunga gid dire gid sa akong kuan na sintro jud ko niya nalukpad wa to ma'am mao to gayon na mga grabe gyud ma'am ila akong dawdagon ila akong kuan kay mao gyud pobre kami ana pag gyud ako picture ako lisensya siya naka seminar daw siya ano mo gyud ano na kuanas mga News 5, TV Patrol, na kuan ma'am. Mao to nakatag niya tanan ma'am. Ya sa LTO nga i-revoke daw ako lisensya. Wala na ko lisensya ma'am. Wala na ko kuan lisensya niya. Di na ako kabiyaw. Di na ako kakuan sa akong kinabuhi nga wala na ko kuan. Niya bang baharan tigid ko. Wala na tanan ma'am. Wala na. O nga na ma'am nga ma-revoke niya na. Wala na. Attorney Rufil, doon na kayo Okay, itong sige. pangutan na Attorney Rufil. Sige, Twitch. Kyle, may buntag nimo Kyle. Attorney Rufil Banyok ni. Good morning, attorney. Oo. So Kyle kining hitabua lunay disgas sa kalsada atong klarohon na nga dili gini imong sa ni atong usa. Oh, sir, Oh. sa gina niya sir. Oh. Nagwanan siya sir. Nagwanhan-wanhan siya ikaw nag-superman ka pero nag-superman ka pero siya pod nagwanhan-wanhan pod. Oh, yes sir. So tabla mo kabuton naon. Oh, buto na akong tabla gid ni sir. Kasi ako ipakita ni kadali ha kining nag-superman Straight to the point. ato balikan sa Idol Tweety mahigala iyang kauban karon si Kyle Iconas nga taga lungsod sa Konsolasyon. Kyle, balik nimo Kyle. Hello Kyle. Attorney. Oo. Balik nimo no. So kining mga video nga ni karon sa nikatap sa social media nag-superman ka, usap po ni nga tinuod ni mo ni ang kunon nga ikaw ni bat kadtong imong gika disgrasya pod nagwanhan-wanhan pod siya pareha mo duha di ay ani. Oh, pareha mi
attorney. So kini video ha, kay pakita ha kini nga video. Mo ni ikaw ni, maayri ka mo dag motor. Pila may edad nimo pagsugod yun mo daldalag motor? Sugod yun nga, dagan-dagan kog motor, sir. 3 gid ako edad, sir. O 13 anyos. Pero sa muara, sir, dili nga sa kuan gid sa kanang kuan gid nga, kuan gid kanang sa gawas gid, highway gid. Sa Wala, Muara. oo. Wala ka mo apelo mga motocross? Kay may man ka mo dag palupad-lupad sa motor nimo? Oh, wala, sir. Wala. Mapil. Oh. Oo. So, Pag, do pag oo. 18 na ko, sir, nikuha ko SP. Yan, nikuha ko lisensya. Oo. So, Na-renew din ako lisensya. diin man ka nagkat-on ining pag-drive og motor nga maayo man kay imong pagkakuha superman man ka. Unsa man di man ka nagkakat-on ani? Oh, dirira sana sa mga kaning kuan, sir, kaning mga social media, sir, ba kana mag-superman sa daan, kanay kagabi nga na ba? O so imo lang gisundog na sa social media nga magmotor mag superman. Oh, ako lang sa gikuan, sir, isundog. Asa man ka mag-practice og mga superman ka? Dirira sa Samua, sir. Kanang walay tao, sir, ba? Dias konsolasyon. Oh, dirira sa Damua. Oo. Kay kini hitabong karon, mo nang idol ka ini mga kauban nimo mga motorista kay nakaila na sila nimo nga maayo ka mo dadag motor diha nga mag superman. Oh, kay nasikat naman ko, sir. Oo. Sa man content creator po ka do na kay vlog karon mag kuan ka na kay mga kinini ang vlogger sa kay nana. Wala, sir. Wala. Ang kanang mga kuan na, sir, kana mga vlogger ay mo kan ba mo video nako. Oo. So kini hitabo dili ni sa may Trans Central Highway ni adtong Lunes ni ako ipakita kay dali ha kini maong video audio kuno dong names, audio names. Mo ni. Oh. Oh. Gilmiga. So ang mga taon tan-aw gyud nimo, ano? Gilmiga. So, gani oh. Oh. So Superman. Inang Superman nimo dili ni sa may Trans Central Highway ni adtong adlawng Lunes ni Kyle no? Oh, Domingo, attorney. Domingo kanang pizza 15 din na, pizza 15. Oh, Kisa may mga kauban ninyo ano nagmotor-motor? Ngayon ani. daghan mi, attorney, pero sa ako silingan duha ra mi. Kinsa may sa inyong grupo, unsa man ni grupo ni inyong magmotor-motor? Wala koy grupo, attorney. O wala kay grupo. So kinsa man sa imong mga barkadang magmotor-motor nga kamausan mo inani nga mag Superman? Ang barkada wala koy kamao, walay makamao na, attorney. Ako ra, attorney. Walay magkamao. Kursunada sa kay Oo. ka mahadlok madisgasya ni imong kalaki. Lagi, attorney, nga maumasan na akong kalipay, attorney, god nya. Mausan na akong kuan, attorney, talent pa. So unsa man imong buhian ang kuan ang manubilan na imong gunitan, nya ang tiil nimo mo kuan na yon. Imong ipatulid nana. Oh, attorney, ang kambyada na ko gamit kamot. Oo. So dugay na ka nagsige inaning Superman kay sige na magkan-practice pa ni. Oh, dugay na ko na kamao na, attorney. Unya unsa man driver ka sa Move It? Oh, na, attorney, driver ko sa Maxim. Nadakop naman na Maxim, ibalhin ko move it. So nya kini ni ang mo na nga kini ni ang hilig gyud kag motor sa una pa 13 anyos pa ka mo nang na-master kag motor kay 13 anyos mo ka nasugod. Oh, attorney. Oo. So unsa man itabo kining nadisgasya nimo kisay ngalan ani kini naka kadisgasya nimo? Jasper Bulak, attorney. Jasper Bulak taga-asa man ni siya. Oh, taga Mandawi. Kaila mo ni daan dili. Dili mi kaila na, attorney, ni idol lang siya nako, ni pisbag siya nako. Okay. So kanus aman lang mo nagkaila ani niya? Pag Domingo ra, attorney. Pag Domingo so nakaila dai sa tingali tungod sa social media mo na nakaila siya nimo. Oh, kay nisikat na mo ko, attorney. Oh, so mo to nga ingon siya nga mo sunod siya nimo inana nakigsabot siya nimo. Oh, nagisabot siya, nagpasalig siya nako, attorney, nga siya ray bahala kay siya man nasa layo. Oh, so ikaw may mag-una nga mag-Superman ka, nasabot mo nga mag-Superman ka, kuan ka sa imong motor, nya magsunod siya kay mag-video siya. Oh, wala pa siya nag-video ato higayon na, attorney, nagbanking pa siya. Pag ikatulong nga na namo nga pagtuyok, diha na siya nag-cellphone, nigara naman siya maayo kay pang reels lagi niya. Oh. Kung di ko ma-discuss siya to, i-reels man gito niya. Oh. So mo na tong kuan na.
Taas-taas sa inyong gibihian, taas-taas no sa may Trans Central Highway. Oh, taas gyud na attorney. O sa man unahan ni dito sa may kuan, unahan sa may Ayala, dapit na dito sa may kananaang Malubog, dapit unahan. Dapit sa Balamban sa man Wala kaabot sa Balamban attorney. Wala kaabot. So dinha mo nagkuan, dinha mo nagmotor-motor. Oh. Okay, so ikaw may nag-una, nag-superman ka, dahil nagsunod siya, Oo. nag-video siya nimo. Oh, ipagkatulong nga na kuan attorney tuyok, mag-video na siya attorney. Okay. Unya ano sa mga hitabo ang ano na disgrasya man? Ikaw may ginasmagan niya. Oh. Ako ginasmagan ni attorney. Oho. Naun sa mga hitabuan, nag-una ka, nya nag-video siya, Naguna ko attorney, natagak akong visor. Pagtagak sa akong visor, nilingi ko, nilingi pod ko niya, nilingi pag ko sa pika sa atubangan ako, layo pa kay sakyanan. Una ginako atubangan kay atubangan kita maguna. Atubangan ako naguna, layo pa kay sakyanan. Ni minor ko, maka-U-turn ko, layo pa kay siya. Wa ko kabaw nga mohunong si attorney. Wa sa ko kabaw nga nag-video siya. Wa siya ningon ako nga mag-video siya. Kay mo lagi kay saligay ko niya nga siya ray bahala kay siya ra sa layo. Oo. So unsa may hitabuan, naapsan ka niya mo to nadasmagan kaniya, sige na kadasmag di ay. Oh, wala ko na napsan. Pag U-turn ako attorney, pagtan-anan ako niya, bahad na ko. Oo. Kaya lagi tawagan, lagi ko, daghan ka na message na ko, daghan ka na comment nga, kanus ako nung kumatay, nga, asa man nyo adol, ana, tuon ti ka, ana man attorney, daghan mo kayo, daghan kayo bahad. Kay kining imong hitabo ninyong duha ining kuan Jasper, inyo nang problema ng duha ni Jasper, o unsang kasuhan ng inyong kuan magpadayon mo sa kaso or magkasitulay mo, pero kini sa LTO lahi pud ni kay tungod man ni sa kakuyaw sa kalsada, basin unyang makaamong pud og laing tao. Oh, lagi attorney. Oh. Wa ka mahadlok, wa ka mabalaka basig mag superman ka unya makasugat kay dakong truck kinuon diha kalit sa Trans Central Highway. Dili pa man sa attorney, usa sa ako mo superman attorney, paunahon sa ako mga tao. Kanang wala panahon ako mga motor ba, wala muagi motor ba. O makabantay ka nga murag wa na gini, wa na mo agi. Mo superman din ko ang ana din. Oo. Kay ang imong tanawon ba basin na kalit og kurbada diha nya kalit nagtungan ng gikan sa Balamban. Ang ana attorney. So imong surbulon daan. Surbulon yun ako daan attorney. Oo. Ang problema lang ani kay ang LTO, labi na inani nga nagsuperman kam suko sa ana kay delikado man nga madisgrasya ka or makadisgrasya ka kuan. Kon attorney. Ano niyan to man ka sa TCH adto ka magsuperman gyud sa Trans Central Highway? Attorney kay sikat namong attorney. So mo ni nga ni kuan ka kay sikat naman ka, mo na siguro ang interesa na ka karon. Oo. Unsa man ni kining mag-drive kag move it pero ni ka Domingo, mag-superman ka basta Domingo. Dili pa na makuha ng admo ato TCH attorney. Mosimba ko na attorney. Simba kadaan. Simba jo kadaan. Dayon mga alauna man akong simba, alauna man na misa. Then ika alas 2, mahuman na misa. Ato rin ko attorney. Okay. So ikaw ra usaan mo adto sa kwan, sa Trans Central mag-superman. Ako ra sa attorney. Di wa kay manaog mga imong kwan day, imong pamilya, imong mga barkada, wa kay dadon ikaw ra gyud usa man adto. Ako ra gyud sa attorney. Unya pag abot dito kay sikat naman ka, nakailan man ang motorista nimo ngadto na ka makakuan sa imong mga barkada, mga amigo. Attorney. Kay dinhi sa Cebu mo ikaw ray makahimo ana, way makahimo sa may laing motorista nga makahimo superman. Inanas para sa imo. Na attorney, na sa attorney. Na ba? Nga Smash, nga Reader, nga Click, na sa attorney. Mo kansud sila ba? Pero maihap ra mo, pila ra mo kabuok ka na Cebu inana. May hapra attorney. Oo. Unya kini ni ang wa ka mabalaka nga basin og kuan ka. Kini ni ang ma-aksyonan sa kaaning kalakiha sa ma-aksyonan ka sa LTO, ma-aksyonan sa ka sa move it ini kalakiha noon. Lagi attorney, ko na attorney. Sayop sa nako nga ana. Pero sa ako move it attorney, paan man akong kanang surbol man akong dagan sa attorney hinaraman sa move it. Wa ka basin na kay pasayro nya mo superman ka, kuya, wa nang pasayro na kalakiha. Dili attorney, paman kanang parang safety man ang move it attorney kay hinara man gidagan. 40 limit sa dagan sa mobile attorney. Dugay na ka ini mag-exhibition? Attorney, dugay na attorney. Mao hilig na ko attorney, mao kuan ako. Mao talent na ko attorney. Wa ka kuno huna ka na mo apil mga motocross nga kanabang naay area bitaw nga baglupad-lupad ang motor ana ba aron nga adto. Ginahan ko mo inter na attorney nya, wala mo kuya mo attorney.
Okay, importante nga ngadto mga motocross, maglupad-lupad na mga motor, pero kamo ra dito. Dili ba kining kalsada nga ang kanino kung kalsada gud kay daghay mo gamit. Lagi attorney. Oh. Sayop sa nanako nga ni kuan ko sa red clip nga Superman ko nako, sayop na nako. Hmm. Wa ka ma disgrasya sukad ini imong pag Superman. Oh, wala gid attorney. Oh. So maayo di ka mo dagig motor kung mauho na kay kuan man ka. Ang problema lang mo sundog ng uban, delikado kayo. Oh, lagi attorney. Nay magpatudlo nimo imo sang tudloan nya dol, pasunduga ko na sa una dol. Ay na. Wala. Wala ko sa inyo nako. Tan-aw lang sila, tan-aw lang. Oh, tanaw lang sila. Daghan naman mga nadisgasya di sa TCH sa Trans Central Highway tungod anang exhibition wa ka mag huna-huna na wa ka mabalaka ana. Oh, wala na ko mablaka na to rin. Kay ma'am siya nakalipayon sa mga tao ko. Dinigadto na ko. Malipay sila na. Mukukaan sila. Mubiba sila. Ana. So, lipay sa ka nga pinig Superman mo daghay mo pitik sa nimo daghay mo picture niya lipay po ng mga tawo nga nananaw. Oo. Nga nasa uban nga di malipay. Kay malagi. Kaya di mo sila kumao. Mausad. Oo. Pero katong sa una doon naman ko to'y nag-Superman, nag-Spiderman, nag-Sanduko diha nga gisilutan po sa LTO, wa ka mahadlok ana nga mao na mahitabo nimo. Nahadlong ko to na karon nakabaw na ko nga siya ni Bangga nga na. Ako gidaot sa tanan. Aron ako nahadlong ko to ni. Nga delikado ning maimbarguhan kag lisensya di na gyud ka drive hinuon ning kalakiha Kyle. Oo, ato ni nahadlong ko na kuan ko na. Oo, kay ang SLTO ra ba ni issue na mag-show cause order. Wa pa ka Lagi. Oo. So, posibilidad na ni, suspensuhon ng imong lisensya o delikado kang maimbarguhan kay kag lisensya ining kalakiha. Oo, ato ni. Panalitan og imbarguhan kag lisensya, unsa naman lang imong buhaton ani nga, move it driver ba ka? Wala na ko panginabuhi ato ni. Nga, kumusta na to, Jasper? Unsa naman mo? Unsa naman yung latest yung sabot? Atong, Wala naman siya mo chat ato ni. basta mo kiha lang kuno siya. Oo, wala naman siya mo chat. Wala na siya mo kuan ako. Pero sige na siya notes nga ipatimbang daw ako motor para makabayad ko niya. Nga. Ako lisensya kuha daw. I-revoke ako lisensya. Ano siya? Sige na siya notes. Maunay problema rong kalakiha ron. Ang ato ini katong inyo nga kuan ni Jasper kay Jasper nanundog man po siya nimo wa po nimo ina nga ilag sundog-sundog dol kay basi di ka kakaya nimo dol. Oo, wala siya nagsundog ato ni banking na siya attorney. Pero ang kapal na siya nag-video siya nako wala ko kabaw. Gibidyohan ko niya ba. Ang pang reels sa tapos iya pang reels. Oo, pang reels po to niya attorney. Oh. Sa dili pa to ma-discuss ato, pang reels gito niya. Pilay pangidaro nimo ron Kyle? 21 na ko attorney. 21 nya imong pamilya, imong ginikanan, imong amahan, imong inahan, wa sa mabalaka ini imong style nga mag Superman ka nindot to tan-aon sa uban, pero delikado ba sa imong kaugalingon basi mo disgasya kasi bako. Oh, badlongon daw ko sa pamilya attorney nya. Maamoy kalipayan to ni kot nya. Mga sada kong baginahan nga ba talent ba. Unya kung kuan na ni inanay magaling mao ni mong gusto, may pahinsud ka kanang mga motocross kay lupad-lupad ang motor ba? Oo, ato ni wala pa may amo ato rin, may nikuha na ko. Nanay area dito nga ngadto mo motor-motor, adto mo magkuan aron nga dili pod madisgas ang uban kay kini mo nagkuyaw ani basin bag na mga inosente taon nga gikan sa Balamban, gikan baka na nanginabuhi dito sa kuan, inana nya maigo hinon sa inyong Superman, mo na delikado. Na mas kalsada god. Oh. Pila man mo kabog igsuon Kyle? Attorney? Okay. Na tweets ko galing kuan nara sa linya. Okay. Pila man kuno sa kabog igsuon tweets ning ini Kyle? Attorney? Pila mo kabog igsuon Kyle? Sa akong kuan attorney kay lalahi mi gamahan. Ako sa una akong nga bana sa akong mama, namatay na akong papa, ikaduha nasa Upra, babae, ikaduha, ikatulo kay nasa Manila. Lailay, tulo mi kabuk, lailay mi gamahan. Ikaw mo ikapila man kay ikaw kamagwangan? Oh, ako kamaguangan attorney. But kisa man ginakatudlo nimo ani, nga naka-influence nimo gyud nga mo imong kuan sa inyo. Walay na tudlo na ko attorney, ako ra gid. Oh, so igo ra kan tantan ara po ka sa YouTube nana. Unsaon pagpamagi? Sa Facebook o sa mga reels. So wala pa ka maminyo, wala pa kay asawa, wala pa kay kalibin din ha. Oh, wala pa ko asawa attorney, wala pa minyo. Oh, kung magka-istoryas Jasper nimo, mosugot ka o mo istoryas Jasper sa iyang side pod.
Oh, musugot ko attorney. Kay mo sulti sa nga unsan kalakiha sa iyang side pod ining hitabo Oh, musugot ko attorney. dahil sa to bikas nga linya ha ato tagag pagtagad sa kay kada na ang naunsa ning kalakiha kay nganon po nagpicture siya actually iya gid ning sa matud pa nimo nini nga particular nga problema. Ang problema lang sa pikas nga bahin ang LTO ang ilang concern nga isyukos ka kay delikado magud kaayo lagi na nga naaka anang kalsada nya gamiton na ba ng kalsada sa uban daghan may mogamit basig magadisgrasya og laing tao. Nan og Attorney. panalitan og ingon ta suspensyo ka sa LTO or tantangan kag lisensya mangita na kag laing panginabuhi. Oh, attorney. Kung tagaan ka higayon sa LTO nga suspensuhon ka pero ibalik ka imong lisensya, mobalik pa ka ining magsupirman. Dili na attorney. Tagam na ka. Oh. Oh, wa ka mo tagam sa una nga doon na may gidakop diha nga nagsanduko, nag-Spider-Man, wa ka mahadlok ato. Nahadlo ka attorney? Oh. Nakabaw na ko. Na dias tong lipi ka sa linya si Jasper Bulak ato sa paminawon sa iyang habig pod kay aron nga mabati po nato siya na unsang itabuan nga sundog-sundog nga picture man sa nimo. Jasper, may buntag Jasper. Hello Jasper. Hello Jasper. Hello. Oh, Adobra ko, sir. Oh, yes, Jasper, may buntag nimo live karon sa DYHP og IFM sa Attorney Rufil Banyok ni. Ako kang gitawgan gyud Jasper kay aron nga mabati po namo imong side kay amo man gi-interview sa pikas nga side si Kyle unya ikaw pod si imong kabahin. Matud pa ni Kyle nga ang pagdisgrasya kuno adto ikaw may nidasmag ni Kyle unya nakasinabot naman kuno mo ngano ni kalit man kuno ingon nga mukiha ka unsa man hitabo ada ini Jasper sulti ekonomi sa imong side. Kuan sir, first ato sir, na ako sa Red Cliff, nagtambay ko dito kay Nikaon. So, before ko nitambay sa Red Cliff, nagkuig mi sa akong mga amigo, nagkuan mi, nag-breakfast ride. So, after nimo nag-breakfast ride, nanguna man sila uli, kay naman sila yung mga lakaw. So, ako nitambay ko gadit sa Red Cliff, kay Nikaon pa ko paniod to. After nang nikaw paniod to, kay Nikaon ko, ni tanaw-tanaw ka dito. Tapos, padung na ko uli ato. So, tinood nga kanang kuan nga ni fly-by mi dito kadiyot nga kaduha or katulo but ang iyang gingon nga kuan nga pag kinalasan wala ko na siya kay bawo nga kuan wala siya kay bawo nga gibidyohan ako siya. Actually nidingi siya nako kay bawo to siya nakakita siya. Nya na kon niya nga dol videohan di ka. So lingi siya. Tas after ato based lang pud sa iyang pagstorya nga kuan videohan ako siya for contents. Actually katong videoha dili gid for content. Kato video ha, tuyo og tumong ato kay for report since nam ko sa luyo nakita na ko iyang plate number and iyang gibuhat kay risky kistanan. So katong video ha for report gid siya. So mo to kay pagka hitabua downhill siya, nag-superman siya, buhi siya siyang kamot. After ana kay ni tarong siya lingkod, pag tarong niya og lingkod kay natagak yung visor. Pagkatagak siya ng visor, lingi siya sa luyo. Pag lingi niya sa luyo, kita siya nako. So at some point, since nakakita mo siya nako, nipadaplin siya sa right, nikabig siya sa right. Pag-abot niya sa right, since downhill man to dito nga lugar. So ni ari ko sa left, bali ari sa may tunga nga lane sa kalsada kay para mulikay niya. Unya pag-abot nako dire sa may kuan, dool nako niya kay kuan man. Dool nako niya kay nikalit naman siya U-turn dito Dabita. Pag U-turn niya, mo to nakalitan ko dito may kapangka do ha. So pagka-storyanay mo attorney, niyan ako niya nga kuan. Niyan ako niya nga since ako mo acknowledge ko nga or mo kuan ko take ko accountability nga na ko sayop since nag-video ko nimo. And kanang kuan pareha tanduhan ay sayop. Nya sa among panagstorya attorney, it seems like kanang dili siya mo tigog accountability kay iya gid i-blame sa ako ang tanang mga hitabo kay ako kuno ibangga niya. So ako siyang explain na attorney kato imong gibuhat kanang kuan if mag-base lang ta sa kanang kuan sa kanang mga balaod sa kalsada solid yellow lane ra ba to downhill tapos blind curve ni diretso siya gliko. So mo to nagkabangga ay mi ako nang gi-explain niya tapos na siya nga sa unahan nakakita ko na siya sakyanan niya. Siyempre nakakita siya nako sa luyo. So iyang gistorya niya na siya nga kanang kuan na siya nga lain sa sakyanan ko mo bangga. So unsa day yung gameplay gituyo ni nga ari siya mo bangga sa kuha. So mo to after ato kay nangatumba na mi do higda ko pagka ligid-ligid nako nya higda ko wala na ko mo barog dayon kay gipamati nako if nabay noon sa akong lawas.
since nabalitok man ko, naabot pa akong tiil sa babaw tapos akong ulo sa ubos. Like mura kog nitumbling nga kuan ba. So mo to, after ato kay dili ato na mo ipalihok ang motor kay tawag mig sito og pulis. Kay para makuha og sketch. But since akong cellphone atong time ni shutdown gid, malas gid kistanan, ni shutdown gid akong cellphone tapos walay signal. So mo to, nakigistorya ko niya ato dito sa part nga naay kanang kuan, naay nagpa-charge nako ato sa may Redcliffe dapit. Ay sa ubos sa Redcliffe, katong Redcliffe Cafe mo to. So naki-charge ko dito tapos naki-wifi. So ato sa pag storya na mo dito na ako niya nga kuan na ako niya. Ako dol, estudyante pa ako. Tapos wala na ako trabaho. By walay trabaho, akong gipasabot, nag-render na ako sa akong trabaho and last na ako nga week is this week or next week ata. Kay plano gid ako mo undang og trabaho kay mag-focus ko sa akong OJT. Kay dili man kaya sa akong kuan, dili man kaya sa ako ang lawas nga 8 hours ay 9 hours mag-duty tapos 8 hours nga mag-OJT. So wala na ko pahuway. So mato kong gingon niya nga wala na ko'y trabaho, muna akong pasabot sa pag-ingon niya nga wala ko'y trabaho. So nagkasinabot min duha niya na siya nga kanang kuan. Gaya lang kog number ni mo dol, magstorya lang niya kung saon tani atong kuan, atong obligasyon duha. Kay since ako minadom sa kung nako'y parts ako ako'y sala, dapat ikaw mo take sa accountability nga na kay sala. But wala jud ko nadungog na niya attorney. Naa man gani ako nadungog niya nga mo na siya ganung sorry, but at some point sa among panagstorya mo kalit gina siya gana nga dili jud ako na niya sala kay wala siya kanang kuan ko dil kay bawo mo ko nga kuan kay bawo mo ko nga na ako'y sala but naam sa kay sala take ko accountability ana. So mao to pagkagabi attorney pagpadong na ko uli kay ni chat ko niya nanawag ko niya niya ko niya nga kanang kuan napaka Redcliffe dol kay nawala man siya galit after na mo magstorya nawala siya galit kay nag-charge pa ko ba. So ni saka ko dito sa Redcliffe ay sa katong kuan tambayanan nangutan ako nagtanong ako na ba siya dito so wala man siya. Nibalik ko sa akong gi-charge ng cellphone ako sang gi-chatan kay magkuan ta mi makigtunga ta ko or mangayon ang ta ko gamay niya pang puno-puno sa katong pagpa kuan sa akong motor dala mo pa dong uli kay since dili naman mo dagan kay napali ang nabog ang telescopic ug ang kuan ang T-post so dili na gid makadagan ang motor. So mo to since wala man siya ako na lang i-contact ako mga igsuon nga kanang kuan pabukon og lalamove or kanang kuan Maxim. So mo to pagkauli na ako sa balay pag-uli na ako sa balay ni kuan nagkuig mi sa akong papa ako siyang giadto sila ha nakigstorya ko niya tarong. So nagstorya mi nana ko niya nga waldi kanang kuan niya ko niya nga may nadong kita nga natay sala duha ani na lang sabuton tani ug unsay kanang kuan unsa atong bayranan unsa atong kuan. So niya na man siya nga kuan niya na man siya nga since ako ni bangga niya wala da ko ni siya sala onya iyahay daw mi paayo sa motor niya ang guba siyang motor kay kuan mo guro to iyang gi-mention katong kilid nga fairings tapos U-box katong sa may U-box daw ko no. So niya na ko nga dili na pwede og ingana kanang dili na pwede ingana iyahay payo sa motor kay sayon nagistanan istorya sa imo ha since gamay mag-damage yung motor akong motor kay dako isa nag-damage di nagud kadagan nagpa-quotation ko almost 15k ako mabayaran maguro kay ang headlight assembly pa lang 8k na T-post 45 basta isendan ako siya sa katungkuan mga guba moto kay since dili man may kasinabot nga kanang nagstorya min duha niya ako niya ni suggest ko niya adto lang tag barangay magsettle para naay mo kuan naay mo witness ato ang kuan ato ang storya o gatong kasabutan tapos nasa kanang kuan nasa documentation ba nasa ko assurance nga di kanang kuan nga atong gistoryaan kay mabuhat jud. So mo to nang adto mig barangay pag adto na mo barangay during sa among conversation nag-record gigo kay kanang for documentation purposes lang ba. So mo to nagstoryaan na sad sige kanang kuan na sad kinsay sayop kinsay di man gid siya mo kuan di man gid siya mo take og kanang accountability nga na siya sayop. So mo to nangutan na ko niya gi-explain na ko niya ang anong kanang kuan nganong nasa siya sayop kay niliko siya kalit so explain ko niya sa mga road rules tapos naabot sa point nga nangutan na ko niya nga kuan nganong wala makakibawan na nga kuan nganong wala kakibawan na nga nganong wala kakibawan na nga kuan rules wala ka nagseminar tapos nangutan na ko niya fixer na man lisensya so niana man siya minado man siya nga siya ako dula minado ko nga fixer na akong lisensya amo tan na ko niya so mo din wala kakibawan na nga mga kuan. Tas ang katong pag angkon niya nga aminado siya nga kuan fixer ang lisensya na ako i-record ato. So mo to after sa mong sige istorya kay kuan mo to nagbuhat may kasalatan. Nagbuhat may kasalatan. So among sabot kay kuan og pilay damage ang motor
pilay magasto ni siya paayos siyang motor o pilay magasto nako sa maayos akong paayos akong motor kay i-minus ra. Tapos ang sobra kay tungaon na lang namo. Mhm. O pilay kanang gasto sa paayos sa katungkuan akong motor. So mo to nagpinirmahan min duha, akong gipabasa niya gadaghan ang mga kasulatan ko basaha sa before nimo pirmahan nya ina ko ni agree ba ka na or wala ba ka ni agree. Tapos after niya gibasa agree raman ni agree man siya agreed by both parties man to nga kasulatan to na pinirmahay mi mo to ta sana siya salamat dol kanang chat lang niya ako nimo mo to pag uli na ako sa balay akong giadto og kanang shop akong motor akong gipa-check ang kuan mga guba unsay mga ilisdanan. Pagbuntag ni chat ko niya nga dol mo ni mga ilisdanan sa akong motor mo ni kanang kuan sindi sad ko og quotation pila ang kuan pila unsay ilisdanan sa imong motor ug pila sa daang mabayaran. To smo to pag chat na ko niya ato niya na naman noon siya nga wala gid ako na koy makuan niya kay wala ko na siya ikabayad. Tas mo to kay niya na ko niya nga kuan niya na ko niya nga dili man na nato imong rason nga wala tay kabayad since naman tay kanang kuan naman tay gi kuanan duha naman tay kasabutan. So ang nasa mong kasabutan attorney og kinsay pinakadako ganang kuan pinakadako og kanang magasto sa motor mo ay tabangan sa katong gamay og ganang kuan. Nya mo to na naman siya nga kanang kuan pagka human ako kuan na naman siya kanang kuan ako na naman siya nako nga di ko mo bayad duloy ay hay tagpaayo sa atong motor dol. Mo to na ko niya nga kanang kuan niya ko niya nga dili na pwede lagi dol kay ang og mo anak kag sayo na kastanan nimo mo anak ka nga ihay tagpaayo sa motor kay gamay kay ganang damage mo ha. Nya mo to kay na siya nga way nagsugo nga banggaan ko nimo dol ko kinsa may gusto ganahan kinsa may ganahan madisgrasya dili man na intentional nga madisgrasya ta kay og ako givalue na ako ang kinabuhi akong motor pero kung ikaw kay wala imuha ra sad na. So mo to kay ganang mo to kay during sa mong pag-chat basta mura naman nahug naglalis niya ang storya kay balik-balik na lang gani mo to na ko niya nga kanang kuan na ko niya nga nga og kana since confirm na ko niya so namtay ko sulatan dili wala jud kay plano nga kanang kuan wala kay plano nga i-honor to tapos kay kanang kuan tapos kay ni kuan man siya na siya nga dol dili jud ko mubayad wala jud ko bayad dili jud ko mubayad na kay kuan ko na kay sa kay murag iyang exact nga term gigamit kay pobre ko na siya nga na engko nya mo to na mo to kay kanang kuan So Jury, ito sa Jasper, dito sa Transcendental Highway nagkasnabot na mo daan dito mo na nga wa na lang mo mutawag og pulis, wa na lang mo mutawag og sitom. No, nagkasnabot na mo initially dito. Unya pag human nagkasnabot pa mo initially na pod balik sa barangay. Mo ni nahitabo. Yes sir. Yes sir, attorney. So dito mo sa atubangan sa kapitan nagkasnabot mo sa mga bayranan. Katong time mga attorney kay since Domingo man to gabi walay tao dito sa kanang barangay walang kapitan nga na. But ang mga witness ato ditong time kay katong mga on duty nga mga tanod ug hasta yang akong papa ug katong mga kuan. Okay, but doon na mo gipirmahan dito. Doon na mo gipirmahan dito. Dito attorney. Dito attorney. Okay. Nung sa may tabuan kaila mo ani daan ni Kyle or dili mo kaila daan? Ngano nag-idol man kaniya? Dili kanang kuan idol. Wala ko nag-idol na niya attorney kanang kuan. Ang dol man yang gitawag sa pag-chat namo so nagdol na lang sa niya kay for kanang kuan ba for formality. So mo to dili man kaila niya nagkasabay lang gid mi atong time nga kanang kuan padong nako uli. Katong pag-flyby sa mo. So ang iyang initial nga kuan iya kung panahon daw ko no. Ko dili ko muuna kay syempre makayawan sa nga madamay ko niya. So mo to nag-una siya tapos nagsunod ko sa luyo. So dili gimi kailangan niya attorney. Pagsugod atong Domingo, kinini ang nagsuperman siya mo to imong giingnan nga imo siyang videohan inana naga-snabot mo. Ngano ni pagpadong na ko atong time mga hitabo to mo na to ang last na ko nga kuan balik ka kaduham ko to ikatulo na ko nga kuan balik dito para mo uli na ko ba ano to last nga kuan. Kaila ka ning Kyle Ikunas nga tig exhibition gani kabantay ka nga tig exhibition gani tawhana. Wala ko kaila niya sir but wala sa ko recognize yung motor atong time kay kanang naam ko dito sa suok na ako dito sa kananan tapos daghan man na sila dito nag superman so di ko sure kanang di ko sure exact kanang ang nakaibawra ko nga siya tong superman katong first time nga kanang tong first nako nga nagsunod niya kay nakakita ko pag sunod ako niya nga kanang ni superman siya so mo to pag ikaduha nga higayon nga nagkasunuray na pud mo niya na siya nga una, so mo tanan na ako nga dili ko muuna, ikaw lay una. Unsa man ka tig exhibition sa Transcendental Highway or dili ra?
Dili attorney, dili taon ko anang magkuan-kuan mag Ah. superman dira sa Nganong naabot Central man ka Highway. dito sa Trans Central Highway ito panahon na? Pag morning nga na attorney, nagkasinabot mi sa akong mga kaila nga kuan nga mag-breakfast ride mi ato sa katong ubos nga part sa Balamban. Mm. Amot katong ubos sa GBY dapit nga kananan kay kuan lang kanang unwind or kanang kuan lang ba kanang kuan pawala sa stress. So after na mo nag-breakfast ride dito, amo na to nang ano mi nang uli na mi. So rides lang ninyo. Oo, Pila mo rides kay Pila mo kabuk sa inyong grupo? ambot na kalimot pila mi buhat to attorney kanang kuan naman to kanang mga random nga mga people nga mga nakaila sa kanang kuan ba random people nga nakaila sa kanang karsada tapos nagkakuanay nagkasabayay nga na ra gud. Sige, sa gamay lang Jasper ha. Ako kang balikan karon taod kay dapat sa linya si Kyle aron nga maklaro tani, masitol na ninyo kung masitol manggaling pero kining tulubagon sa LTO lahi sa ning tulubagon kay makaamong man ni og mga inosentes kalsada. Straight to the Ato point. balikan mahigala ang kini si Kyle o ingon si Jasper mga kaigalaan pero kini magod do na say problema silang duha ilang gisitol but ang problema nga lain nga medyo lisod nga situlon mga kaigalaan ng paggamit sa kalsada nga mag-superman kaninha. Lahi ng istorya ha kay kuyaw magod ang ato kakuyawan sila mismo mga disgrasya simbako mo na nga ato mahigala nga importante nga dili ni mainana ikaduha ang mga inosenteng tao nga mo gamit sa kalsada. Asa man to ni kini oh. Tanawar ko no. Ato sang kunon ang video kanay no. Oh, dupa-dupa man ni si Kwan. Oh. Oh, ana na si audio dong, na audio dong, kana kono audio dong. Oh, dong names. Gamay lang ha, ang audio. Kini oh. Oh, now. No. Di lalim ni ang gibuhat sad, oh, no. Sikat yung kagnana kay asa makangita na isa man driver motor kay himo ana. So kining gibuhat may galang Kyle, dili basta-basta sa iyang gibuhat, no? Sikat sige siya ng kalakiha pero kuya walang disgrasya. Ano, oh? Why basta-basta makahimo ano eh? Ng kasiha mga kagalaan. For Trans Central Highway maguni. Ano, oh. Ang kuyaw ba lang, doon ay mga kasugat ba? O doon ay uban niya mga inosente nga naa. Oh. Oo, magana ang tiil mahiga lagi. Ilmiga ni pagkakuha na eh. So, kuyaw gitood. So, muna nga, og doon ay makakita dito mga tao sa Trans Central Highway, makakatch yung mga tensyon. Sa may makahimo, ana. Way basta-basta makahimo anang klasiha may galas pagmotor-motor. Ang ato lang sagod niya, resulta may galas disgrasya, no? O ang ato gud ani nga kanana ang uban maamong ba, ang publiko maamong mga sukitig paminaw mo na nakalisod sad. Mo na nga ato ning kunon. Okay, so mo ning hitabo ang mga kilan. Tumalikan kadali si Kyle o si Jasper dastong linya. Jasper, balik nimo Jasper. Hello? Okay, Jasper. Wala Jasper, tumalikan may gala si oh, yes Jasper. So kining hitabo karon pulti maning kuha na gyud ang inyong problema between ninyo, lahi ning inyong problema ni Kyle, inyo ning si tulon o si pamaagi ani, but kining problema pod sa LTO lahi sad ni. Unsa man ka-appeal sad ka nga mag-exhibition? Dili attorney, wala ko ng Superman. Actually attorney, nakita na nako sila, daghan ginan sila magsabayay dira padong saka nga kanang kuan mag Superman. So kato yung giingon ganina nga di siya mag Superman ug na siya kasabay or na ilaing taw, na daghang proof attorney nga magdungan na sila Superman sa kanang kuan dira padong saka. Natay daghang video nga circulating online nga kanang kuan nga daghan gyud sila magsabayay padong saka mag Superman. Actually, pag Domingo murag kita ko atong tulo ka buok kuan, usa nag-click usa kay unsa ta XRM tapos usa kay Rusi mangguro to. Di ko sure attorney but mo to nagdungan na sila so ang katayang gingon nga di siya mabuhatan na og nailaing tawo di siya na tinuod attorney. Or baka nibuhat sa nato kay tungod nga na-trigger siya kay imo sa giinan nga mag-video ka. Dili attorney, bisan pag wala ko nag-video attorney naging ato na siya. So katong ibuhat ni pag-video attorney for kuan na to for record purposes para na ako masayon sa og asa tong report since inig video makita man niyang kuan, makita man niyang license plate. So mo to. So unsang to hitabo nga kanana ang dasbagan mi gito nimo? Wa ka ka-control kay usa ra ka kamot imong gida kay nag-video ka spikas? Actually nag-break nagigo attorney but since downhill man ang daan tapos kuan downhill ang daan tapos nana siya sa kilidaan siya sa right sa kada. So ang
ako ang kuan, niyari ko diri sa left para dili may magkakunay duha. So pag ari na og left, minor na ko. So makita man sad nga hinay na akong dagan. Nya pagkatong nanagin mi sa duol, nikalit man siya U-turn, so mo to nagkapangkaay mi. And during sa mong kuan, wala siya nagsignal nga mo kuan siya mong liko siya, way signal light. Igor to murag igor to ni padaplin siya sa right side, ni kabig siya sa right side. Tapos nikalit siya ganang kuan, nikalit siya U-turn dito sa tunga-tunga sa karsada. And kuan to think nga downhill to dito gikan, tapos blind curve pagid. So after ato kay niana man siya nga kuan, nakakita siya og sakyanan. So niana siya nako nga lain sa daw kuno kay sa sakyanan siya mo kuan kuno maigo ko na siya sa sakyanan. So mo to na mura kong nainit nga murag iyang gi-imply nga mas okay nga ako maigo kumpara sa sakyanan. So pero sa klaro ni nga ikaw may nakadasmag ani kani kalaki ha. Oo, ako yung nakadasmag niya kay kuan man attorney, nikalit man siya U-turn. Ikalit og U-turn. Pagkatagak siya yung visor, ni kuan siya, ni lingi siya. So kita siya yung visor, kita siya nako nga nagsunod ko niya. So mo to, pagkatagak siya yung visor, kanang kuan ni kabig siya sa right side. Murag makita man na sa video nga ni kabig siya sa right side. Tapos pagkabot niya sa right side, ni ari ko sa tunga para mulikay niya and move forward kay para kuan, para maka U-turn siya nga kanang kuan. So pag nakos tunga, nikalit naman siya U-turn, pagkalit niya U-turn adto nagkapangkaay nagimi na siya sa right side. Nikalit na siya kanang kuan diha. Nikalit U-turn. Oo. Unsa magkatinuod So, nga imo tong gi-video kay para pang reels nimo? Dili na tinuod pang reels sa attorney kay actually bisan kung i-check ninyo kung kuan di ko hiligi ng reels kay pag Gmon man attorney di mo ko parehanan niya taon. Oh, unsa man ka kanang vlogger sa ka or unsa man mag-vlog sa ka ani? Na dili attorney ako ang pag saka-saka dira kay kuan private man ko nga pagkatawo akong pagsaka-saka igor gina pag kuan attorney pag unwind sa kanang kuan pakuan sa stress sa trabaho ug sa eskwela. Unsa man trabaho dai nimo? Akong trabaho ko rin attorney kay kuan ko attorney kanang call center agent ko attorney. So akong gingon niya nga kuan nga wala na ko'y trabaho kay nagrender nam ko resignation from kuan pag February 4. So since 30 days man ang ang rendering sa resignation. And mo to niya ako niya wala na ko'y trabaho kay plano gina ko nga muundang ko kay mag-focus ko sa akong OJT. So, nya unsa man hitabo ani ron? Unsa may sabot gyud ninyo last ninyo nga sabot ani mo mabinayran mo? Oo, attorney mo ginang sabot ng mga attorney na ngadto mi sa kanang ilang barangay nagbuhat mi kasabutan duha nga og kuan magpa-quotation mi sa among motor duha og pilay gasto kamin duha nya magpakitaay sa kanang kuan pakitaay sa legitimate gid nga kanang estimation and ipa-double check namo sa kanang kuan para makuan nga walay tikas tapos if pila magasto niya siyang motor i-minus sa total nga magastos sa akong motor tapos among tungaan muna nasa mga kasabutan yan agree si ana yan i-agree sa guana niya pagka ugma na nikalit mo siya glikoy attorney nikalit mo siya ana nga di siya mobayad ako siya sang gingnan ako siyang i-sure nga kanang kuan nga so sa ato pa dili ka mo kuan dili ni may honor imuhang kuan ato ang sabot dili ni may honor atong gipirmahan dili jud ka mobayad yan na siya nga dili jud ko mobayad na duloy. Sumoto na ako niya nga sige kanang kuan at ato lang guro ni padala ipa-add to kanang kuan TEO or kanang LTO since mao mo tay advice sa pulis nga akong giadto para for blatter ato sa kanang kuan sa may busay dapit siya nga. Niya naman ang police attorney nga dili na ni among kuan sir kay wala naman ni wala ganina pa man ni nahitabo so i-adto ni niyo TEO or LTO. Sumoto na ako niya so since dili man ka kanang kuan i-adto na tanig TEO or LTO kay para kuan kay kanang para ma-kuan ba ma-actionan. So nablatter na nimo ni. Napablatter na nimo ni. Wala attorney, dili man mablatter attorney kay kanang kuan man kanang i-ana tong pulis nga kuan niya naman ang pulis nga sa TEO daw na may lahos. So niya ko niya nga ug makuan ug mahimo i-settle lang tanin duha kay di ko ganahan nga ma-suspended atong license duha og 90 days kay magrebyado sa go kay ang motor nako service na sa trabaho ug sa eskwela. Nya imong motor kay pang kuanan nimo pang inabuhi na nimo move it mangga ka to kay mong adlaw dira sa move it. Kanang kuan dili na naman kakabiyahe nya unsaon og di ka kabiyahe unsaon man nato pag kuanan ni pag setulay ani sa atong mga kuan obligasyon duha. Nya mo to kay nikalit mo siya glikoy attorney mo to kay wala na ko ganahi reply niya. Mo to wala sige, na og nilikoy ba ni ako rin nilikoy ba ni guwa ba? Kasi Kyle ito mga pikas kilinya ato sa pasultion. Kadali lang ha. Na atong balikan mga kaigalan. Kini nga problema, ang ilang problema ni Kyle og ni Jasper, ilang situlon kay ilang man ang problema, labot sa ilang motor nga daot. But kining lahi po ning hisgutanan ang LTO may mo syokos nila. Ang LTO mo ay mo suspenso sa lisensya og delikado matangtang pa ilang lisensya ni kalakiha kay
ang kuya mo ni kalsada mato kong advicean ganahan gyud mo motor-motor, apil mo motocross. Kada labing do na ba ikaw ba lupad-lupad mo na balik ka mura. Pero kini kalsada mo na mo gamit daghan bitaw. Maamong nya tang uban nga inosente kay kagika kas balamban bisig nananggi kadtong mais nya. Wala ikaw daw kasugat kay naning Superman delikado kayo. Maamong bitaw inosente mo na nga tanawa ko. Gamay lang names. Tanawa ko ng video names. Tawa na balik names. Tawa kay ha kay di arba na to mga bisita dire karon sa tong Sibianan. Okay na oh. Nay audio ni dong, audio dong. Okay, balik dong. Oh. Lima ka ni oh. Tanawa ko dong. Lima ka na oh. Asa man ka mangita na. Oh. Di siya magkahimo ana oh. Oh. Pero tingil ngiga kayo, oh. Superman. Oh, nadaghan sa manan awgot niya. Wala sa tigalis ka, batanon sa ba, no? Ang imong satisfaction ba, no? Pwede. Okay, names. Fresh names. Oh, muna, tingali tungkol sa imong ka, mga batanon pa magod ni sila, nya tingalis ka batanon mo, ang satisfaction man nimo ba, bisag, wa kay kwarta makuhaan kay di man din mga vlogger sila, pero ka namang daghay mananaw, daghay mamakpak, daghay mo kuha na. Mo siguro magkapadasig, no? Mo siguro ning kuha na. Ako mahitagay pagtagad may gala kay kauban mo turon si Mayor Jolie Flores ba. Itong amigo rin mga kaigalan sa may barili. Nga depon si Sir Rodrigo Go, ha? Nga ito makauban rong buntaga kalong taon kaya natay mga importante sa nga itong i-promote mga kaigalaan nga concert kuha ni siya for a cause, no? Atong kauban sa itong PNP dili ang mga kaigalaan nga si Sir Mamaradlo, no? Atong kauban rong taon pero dili pa ato sang gitiwas sa mga higala kanimong isyu. Unya to balikan sa Idol Twitter kay tuwa na ang taga LTO to sa ilang lugar to ang taga LTO dai at i-check sa Idol Twitter kay to na sa area. Yes, Idol Twitter. DYHP. Tata. RMN Report. Attorney Rufil, na-serve na ang katong show cause order ni Kyle Attorney Rufil nga karong adlaw di ay ni dapat siyang muadto sa kining sa LTO Attorney Rufil apan tungod pod sa bahad nga matud pa na dawat ni Kyle Attorney Rufil mo nang ang iyahang gikahadlukan karon kay basin sa iyahang pagbiyahe Attorney Rufil dinha na noon dunay mag-atang niya. Kini Attorney Rufil kay matud ra pod ni Kyle Attorney Rufil tanan nga duna siya bahad nga mga nadawat. Karon na baguhay lagi nakalakaw na ang taga LTO Attorney Rufil gipahibaw lang siya sa oras nga dapat siyang mupakita o mo presenta sa iyang kaugalingon dito sa LTO office Attorney Rufil. Sige na diha ang kanang iyang LTO nga showcase mo pag-abot gyud. Basaha ko no Idol Twitter. Yes. Tanawa ko na. Tanaw imong show cause order atong basahon na. Live ko no. Basa asaman be. O kana. So, Tama na. Attorney Rufil, this refers to the viral social media video circulating in which it was seen that the driver of the said motorcycle is doing stunts such as imitating Superman and sitting improperly on the motorcycle. The acts shown in the said viral social media video endanger the lives and property of the other motorists and pedestrians. The attitude towards the act committed reflects that the said driver is unfit to possess a driver's license. Hence, it resulted in a collision with another motorcycle. The incident occurred at Trans Central Highway Cebu, and the alleged violation are Section 48, reckless driving, and unfit to possess a driver's license under RA 4136. In view thereof, you are hereby directed to appear personally and submit a written explanation, comment before the LTO 7 Operation Division and Bacalsa Avenue, Cebu City on February 18 to show cause why your driver's license should not be suspended or revoked in connection to the incident mentioned as per Section 27 of RA 4136, otherwise known as Land Transportation and Traffic Code, and you are directed to surrender your driver's license on the date and time of the hearing. Due to the gravity, severity of the acts, please be informed that your driver's license is hereby preventively suspended for a period of 90 days and is to be placed under alarm. Further, you are hereby directed to surrender your driver's license upon receipt of this show cause order. Failure to appear and file the required explanation or comment at the above stated time and place shall be construed as waiver to be heard and
contravene the allegation charged against you and leaving this office to resolve the same based on available records. Nga issued Attorney Rufil on the 16th day of February 2026, Cebu City, Cebu. Gipirmahan ni siya ni Attorney Vincent Rancis Bien Santiago, ang Acting Chief Operations Division Regional Legal Officer sa LTO 7. So gikuha yung license ng Twitch? Gikuha ba imong license? Wala pa gikuha Attorney Rufil kay sa itong naibawan ni kaadto na niya dito sa LTO kuhaon ang ihang license. So kanus amang kamo ato sa LTO, Kyle? So, una kapin, attorney. So imo lang tubagon dito sa LTO, imo lang i-explain imong side sa dito. Attorney. Oo, kay Kuman. So inyong problema ni Jasper, lahi to inyong problema, lahi po ning problema sa LTO kay tungod sa imong pagsupirman-supirman, nya delikado ba madiskargas sa kalsada? Attorney. So imo lang i-explain dito sa LTO mauho na. Oo. Unya kini ni ang mas maayo siguro og alauna pa man siya madto nay. Alauna pa mo kuno madto. Ha. Kay di naman ka maka-drive dito. Amo lang kang pa kuanan siguro. Pwede ra, attorney. Pagkuyugan lang ka sa mga reporter diha. Nga labo na ani na sa kanan diha po noon. Pwede ra, attorney. Anak na lang kay di man ka maka kuan na ron kay lisod man kay mo drive ka pa doon dito masamot suko LTO nimo. Attorney. Oo. Nga unsa man tong giingon ni Jasper nga wa ka mo tuman sa iyong sabot? Unsa may imong reaksyon na to? Ang reaction ako to nga wa ko mutuman, attorney. Yan na sa daan. Sawa pa tong mga mo na nga dili ko mo bayad sa ang katumanan. Yan na pa siya daan ako nga dol ikaw ba nang kabanggaan ako. Yan na din siya na ako na attorney nga nakay proof. Yan na man siya, attorney. So nalain ko, attorney. Mo na dili na ko bayad niya kay na man siya nga nakay proof. Yan na man siya, attorney. Nya sa iyang cellphone, siya na mo ginag-video ato. Tas iyang gi-post. Pag mag-post niya, daghan na nakaka-copy, daghan na kay naka-save, gi-delete din niya. Nya mao to niingon na siya nga nakay proof nga ako ni bangga nimo. Yan na siya, attorney. So tabuan ni ron magkinahay na lang mo aning duha ning kalakiha. Maabot na lang sa punto maghiay na lang ug wa na di mo masitol ani. Attorney. Mao gyud na mahitabo, no? Pero kining sa imong kaso pod sa LTO lahi ning kasuha. Lahi ni sa kaso ninyo ni Jasper. Attorney. Oo. So Jasper, unsa may imong plano ron, Jasper? Wa na may plano nga sinabot pa mo ini ni Kwan, ni Kyle. With regards yung history, attorney nga kuan wala kong hinumdum nga niya ko niya mag-ay mi akong gingon na niya mag-abot ag asa ta mag-abot kay og dili ni nato isettle ato ni atong TEO or LTO. Asa ka gikan na nang kaning kuan nga in the first kuan siya man gani ang ni bahad nga iya ko kung ikiha ko no. Pwede ko na ko niya ikiha for kuan cyber libel kay ako siyang ipakawawan. So unsa man iyang gisan asa man imong motor karon? Guba pa, attorney, wala na pa dito sa shop. So pila may gasto na to imong motor? More or less mo kabat gid mga 15 to 20, attorney, depende sa kanang kuan kay nagpa quotation man ko ato ang headlight assembly pa lang 8K na. Tapos ang kanang kuan ang T-post kay mga mo 4K or 4.5, ang telescopic 1.5 to 2K or ang front shock ba, tapos ang katong kuan sa toy ball race 850, tapos ang fairings like ang mga kaha sa tubangan sa ko kay guba ang gigistanan mga kuan sa pila toy basta mo rag mo ana gid attorney mga kuan 15 to 20 gid dagan nga to nga kuan. Tapos sa mo ang agreement, attorney, sa mo ang kasabutan nakasinabot nami nga tungaan lang amo kay para dili kayo bugat sa iya and dili sa kay bugat sa ko ang part kay since aminadong ko nga kami duha na ay kasayupan gid ato nagi ka ng sala atong paghitubo amo tong nakigsettle gid ko niya. Asa man imong agreement? Na diha imong agreement sa kapitan na kay mabasa di aron? Na ako'y picture, attorney, nasa to record sa ilahang kuan, dito katong sa kuan sa atong isuwatan namo dito. Nasa dito yung picture diha. Na imong picture diha tanawa ko no basahan ko no unsay pagsulti sa inyong agreement. Sige, attorney. Sige ko no be. Sige ko no Jasper.
Tara attorney, ang muna yung kasabutan pag February 15, 2026. Nga ako si Jasper og si Kyle na disgrasya sa Redcliffe TCH. Pareho na damage ang motor og nagsanabot nga magpo-quotation. Pila yung magasto sa motor. Ang click ako ay sa Remia ha. So for example, ang mabayran sa ako kay 5K sa pagpaayo, iha kay 3K. So i-minus na lang to. So nakabilin nga 2K tapos ang 2K kay tungaan na lang namo. So bali tag 1K ni. Mm. Okay, so iyahay mo kuan sa inyong motor, nya ang sobra mo inyong tungaan. Oo, og pila yung magasto niya siya yung motor, i-minus na nagastos akong motor, tapos ang sobra kay tungaan ng mundo ha. Mo nang nasa mong agreement, so nana ko niya, basahan sa kadaghan, nya unya nagpirma, og kanang kuan, masabta nimo or unya nagpirma, or ayaw og pirma kung dili ka, uyan ana niya, uyan naman sa uyan na siya sa mong sabot do ha. So mo to, ni pirma siya. Mm. Okay, unya sa may mong reaksyon ni Kyle, ngayon pirma man ka Kyle nga moto inyong sabot. Ani attorney, dili siya attorney, siya ginagsuwat ana attorney. Kay naman to yung kasuwatan sa attorney kanang sa barangay gyud kanang sa mga kanang mga tanod attorney nga siya ang tanod nagsuwat ato, siya giusab niya siya nagsuwat. Mao na nga ni pirma na lang attorney kay siya ra may nagsuwat-suwat. Ang natabo mo attorney, ang gisuwat sa kuan, ang gisuwat sa katong tanod kay dili specific. So nana ako sa tanod ko, kuya, pwede ni nato i-specific ang kanang kuan o unsagi ang terms o conditions na mo ani among kasabutan. So niya naman natanda, sige dong ka may pagsabot. So niya ko niya nga kaniha mo ni atong sabot, ako ning gipabasa nimo ko. Basaha sa dagbalik og mao ba ni ang atong kasabutan, mao ba gini atong kuan, mao ba gini atong agreement. So niya man siya nga kuan. Oh, sige. Namo to ni pirma siya. Dili ingon nga ako rin nagsuwat ana. Agreed by both parties man akong gisuwat kay ako man gipakita niya. Tapos kuan ako siyang ginan nga unya nagpirma og ikaw man magbasa og kanang uguyon bagigana og di ka yun na ato nang i-revise or ato nang usbon. So unsa man nimo Kyle, sa may kasulti Kyle? Kana attorney makapirma juga na attorney kay siya ra ni suwat niya. Tapos sa attorney looy ko niya pag humana na attorney na okay naman na ato namin sa balay nang uli namin yan na diha naman ko nakakuha ng mga social media attorney nga ang ana nga na viral nami na kuan mi nag akong ate mga ate nga nagpinuanay na nag-comment na nya nalain ko attorney kay lagi attorney nga ako dili pa ako ang kuan nga tinod nga nagsuperman ko nga siya ray nakabangga nga gi-concern pa nako siya nalain ko attorney nga ilang mga ati yung mga unsa ba to iya ba to nga kan kalaban to na mo nga ilatong kuan So kani inyong problema duha di mo magkasnabot ani unsa may mahitabo ani ninyo inyo ning padong mo kaya ay ani di mo magkasnabot. Ang kuan mo ni attorney kay ang nakapainit sad sa mga comments sa mga tao kay siya man good after sa pagka-disgrasya proud kay siya tanan sa iyang gibuhat sa iyang pag Superman iya nang gi-post iyang account share siya pa flex siya nga maigi siya mo Superman. So murag sa amo ang side attorney murag insulto kayo nga kanang na nahitabo na ganito iya paging i-flex iyang pagkatanga sa kalsada. So mo to mga comment section sa kuan di magita ka control sa opinion sa mga tao mo to nga kanang kuan nainit sad niya. Ako na niya basingilan nga nainit ang mga tao sa iya tungod sa iyang kambugiro attorney. Mo nang nakuha siya na nga di siya mobayad. So mo na hitabo ada hinoon, so mo na nagka-conflict yung hinuon nagmaayo ani Kyle. No attorney. Sige, so kinini ang mahitabo ini mo adto mo stiyo na lang ani, adto na lang ginitiwason dito, wa pa man nimo pa-blatter nimo ni Jasper, no? Wa pa mo blatter nimo ni. Wala pa attorney kay ang schedule nako sa trabaho man good kay sumpay sa akong OJT so wala nagigay pahuway ini ka-out na kog trabaho makatug lang kog 2 ka oras balik na pud kog OJT nya lawas sa pud trabaho. Mo din ang kuan schedule nako mo wala ako nakalugar gid kanang kuan. Pero kuan pagka kuan latest niya nga chat ng attorney ni ana siya nga kuan kanang bayran daw niya yang kuan bayran daw to niya or tumanon daw niya ang kasabutan. Pero wala lagi kuan wala exact date o exact amount nga unsay iyang kuanan unsa iyang bayran og kanang kano saan niya bayaran? Okay, so sa inyong problema between ninyong duha, ang sabot lang ninyo ani sa mga bayranan, lahi man yung problema sa LTO karon, o magkihaay mo, kihaay, pero kung magbinayranay, panalitan magsitol mo, unsa may latest gyud nimo, ikaw Kyle, unsa may katapusan nimong sultiron, mubayad ka aning inyong settlement or dili lang? Maghihaay lang mo.
Kana attorney na mag di siya ko katubag na attorney. Sige, una na sa mayo, gano sa ka makatubag. Kanang sa LTO imo lang ginang adtuon karong adlaw ha kay syukos man na sa LTO ron. Adtuon ka sa opisina. Attorney. Nya sakay lang ka sa mong patrol kay ron nga dili ka makadrive og motor kay basin og mo drive ka delikado embarguhan kag lisensya di na po kakakuan. Attorney. Sige, anak lang sa siguro kay unsa pa man nga kuman. Dili ka makasaad ay ni Jasper nga mo tuman ka sa inyong sabot nga inyong gipirmahan. Dili ko makasaad na attorney. Ang yung kuan mo attorney, mo saad siya. Nya next day mo ana na siya nga dili. So mo nang confuse ko sa akong part ko para asa bitaw mo agreement duha kung dili niya tumanon. Mo na siya Kyle para asa man kuno to inyong agreement o dili mo tumanon. Na ako pangutana attorney nga valid to ang patuyang siya na nagsuwat-suwat attorney. Dili ito depende sa inyong sabot kung dito mo sa barangay nagasnabtanay mo dito. Ni pirma man siya attorney. Nagpinirmahay mo. Attorney. Ibutan ta siya mo unsa man na Jasper, ikaw rin naghimo-himo dahil ato. Dili ito hinimo sa barangay itong imong kuan. Inyong gipirmahan? Ang nagsuwat sa kuan attorney, nagsuwat sa katong kuan kay niana dili mo specific ang gisuwat niya. So nangutan ko sa kanang tanod na i-ask ko permission ko. Sir, pwede ni nato i-specify kay kuan man gud kanang kuan na kayo kanang ang broader kay tanan ang pagkasuwat ba. So wala gi specific nga terms. So mo to niana ko nila nga pwede nato i-specify pero before ta magpinirmahay ipa-review pa man sad nako ninyo. So mo to nisugod sila nya gi-review nila after review nya mo na to pinirmahay nami. Nay mga witnesses pagpirma ninyo. Na attorney daghang gito sila mga tanod na video na record sa kanang voice record na kanang kuan na kanang katong mga trabahante dito sa barangay. Unya unsa man ni pirma ang mga witnesses ni pirma po di sa papel nga inyong gisabutan. Sa papel attorney kay kuan kamera duha. Kamura duha, wa ninyo papirmahan sa mga tanod nga witness mo diri, pirma mo diri apil. If kuan na kay ang katong tanod kay pagka-review niya sa kuan kay wala naman siya ni ana nga pirmahan nila ni ana ram siya nga picture lang ninyo kasulatan niya picture sa ni asa nga logbook gibutang tapos picture ni diri kaning kuan picture o asa mo nagkuan ng settle duha. So mo to akong gibuhat gipicturean ako ang ganang kuan. Picturean ako ang kaning kasulatan namo picturean ako asa ang kuan asa na nasuwat tapos ang katong lugar sad nga asa mi. So mo ni no, ikaw Jasper, panalitag mo ingon Kyle nga iya lang di lang niya bultuhon og hatag sad, iya lang data-datahan, sugot ra ka. Mo jud na akong gikuha niya attorney ni anak ko niya. Ako wala ko nang gusto mo nga anang kuan imo nang bayaran karon dayon kay bawo mo ko nga kanang kuan. Lisod gid pangitag kwarta. So ni anak ko niya nga mo ganina akong tumong og tuyo nga nari ko sa inyo ha makig-settle para na ko assurance nga or natay kasalatan nga kuan gid nga mo promise ka nga mo bayad. So mo to ni anak ko niya nga kanang kuan. Bisan data lang okay ra nimo, data. Niyan ako niya, bisag ka ng kuhan lang, unahon lang danig padagan akong motor, bahala nagbuak-buak niya ang fairings, kaya ang kinahanglan magidilisan sa kuhang motor attorney para modagan, kaya ang T-post o ang telescopic, so mo ginakong gingon niya, kay para modagan, kay para makakuhan ko, makaskwela o maka-duty. Mo rin ginakong gingon niya attorney, wala ko ningon niya nga bayaran dayon, tanan. Sige, ikaw Kyle, sa may mong unahon ni Kyle, mubayad ka data-data o di lang yun? Dili ko mabayad na attorney. Sige. Ako wala attorney ba kay siya may nakabangga na ko attorney niya siya nakabangga na ko niya ako siya gigna balik na kita na storya ha murag kana po na gina di kita magdao kana dol kanang ingana ang storya ba. Okay, sige ani lang kung mahimo o makabalik mo sa barangay balik na sa barangay para masabutan og mayo nya dunay mga witnesses kana pagsabot dili na ingon nga kuan kana na ang kinsa nagsuwat nya na pasuwat na dito gyud klaro. Ikaduha kana imo kay lahi tong imong problema sa LTO kay lahi tong problema ha kana inyong problema ni Kyle lahi na inyo nanduha nga problema bat kadtong imong pagsupirman dako tong tulubagon nimo sa LTO ani kalakiha. Sir. Basin og ma-suspenso imong license ani delikado pa ka makuha og license da. Mao ni madangatan nimo sa imong gibuhat. Ang secretary ni mo ginayon tuyog tumong magpa-reels dito sa kuan kay iya man i-post yung Facebook bisag i-check niya yung Facebook. Proud kina siya tanan siya mga ipangbuhat tong superman siya. Man kuno po siya vlogger.
Dili ko vlogger attorney. Tanawa, bisag kuan, bisag i-check nyo karon niya mga post attorney. Nasa ko yung mga screenshot ug screen record sa iyang mga gipang share nga nagpost-post siya ato yung Superman with caption nga flexing siyang gibuhat. Kay lagi maayos siya, sikat ko na siya para mo sikat siya ana ba. O sige, so kana inyong problema ato lang sabutan sa off-air ha kay unsay maayo ani og adto tas barangay Mugtiwas o pwede pag parion ta mo sa stasyon aron masabutan tani unya kanang imo ug Kyle adto na tulubago nimo sa LTO ni imong kalaki nga imo pag Superman sa kalsada. Oh, attorney. Sige, salamat kaninyo. Kyle o Jasper. Sige attorney, salamat attorney. Okay, Thank you, Twitch. attorney. Okay, thank you. Idol Tweety. Yes, Attorney Rufil, sumoto si Kyle o si Jasper, Attorney Rufil, ato yung nakuha po ang duha po kahabig, Attorney Rufil, kay para at least clear po sa tanan og dili po tama one-sided, Attorney Rufil. Karon ato alam po pasakyan si Kyle, Attorney Rufil, aron atong ihato dinhi sa may LTO 7 kay di naman po ni siya ka-drive gyud, Attorney Rufil. Kung buto naon-naon inig kabalik na po niya dinhi kay wala naman siya license kay i-confiscate pa man sa LTO mo nang atoan na lang sa siyang pasakyon na Okay. sa kining so for Attorney Rufil mo na ato ang nakuha dinhi mismo sa may konsolasyon na ang habig ni Kyle, Attorney Rufil nga mo'y nag-viral sa social media. Kauban nato sa tong Arman Pacho atong Steve Pilot, Radyoman George, si Kuya kini yung Idol TV Saya from 93.9 of DYHP RMN Cebu Tatak R. Amen. Salamat Idol Tweety sa imong report.